¡Feliz Navidad! Kalisod ang atong nasinati pinakalit pinaaptik dala kurat makaihi way pundo way tinigom hantod sa way maugom usap-usapon mo abot sa laway na lang ang tunlon trabaho kakapoy aron adunay malamoy tiyan gakutoy plus covid o koyoy matod sa gobyerno mag face mask tanan tao daghagahi kulo maunggasa ka na ang kaso way kaso hantod sa barrier nang gipauso abtag usa ka bulan pwede na sa palo-palo dako na og gasto ug wanay ikagasto nawat ang nagtrabaho karon tipid na tas mumho way ayo tinonto de fuego tanan kay nagbago kulob sa kaldero wasay matabako toslo ta sa Pasko importante buhi migo basta ayaw lagaw kuto Pasko na unya virus pa wanna tay sap-sap wanna tay kwarta Pasko na unya virus pa wanna tay sap-sap wanna tay kwarta Tanan na, wala na, hinaot nga mahunong na para mabalik na tun sa una kay gikapoy na po ingon ani nga panahon na may man pag-abunda kay perming na ay gana di maglisod kung maghisgot manggani kaon kay unsa ang pangayoon na adiha dayon nya unsa unog nagpuyo ka nga uyamot ultimo mukaon likod sara gamit kinamot kay lagi agi sa sistema mauni karon gi ko ag tema agi sa sakit nga walay sama nagdalagdaghan nga problema uni ang tinuod nga nay sagol ni drama di ra kay ako ang biktima kanus amo mata kay bisan og lisod magpadayon gyapon ta ang kinabuhi nato usara di mag-abusar kay usa ka sipyat pilara maunang karo nga og pilia kay ang dagas tuig nato perterang dalia Pasko na sad sugod tapos bagong tuig maong be happy ug ayaw diha ka sad Pasko na unya virus pa wanna tay sap-sap wanna tay kwarta Everyone listen sa ako ang drilling nga nag-burning maong nasisling kinsa di malain perbinte saging tungod aning pandemya makatuliling Christmas lagi pero wapoy sabi hinungdan nga piki pasada lugi ug kanunay city ang akong pamati tungod sa ubang leader nga wa joy bili Asa na naman ang nagdangaling sa kuwad datingan tuwing 2020 grabe daw kaswerte sus di ay kamanas mga oray hilangat grabe mo kamangas kami ray giilan pero ay kanton basig nalimot ta virus raka o Pinoy miha maskin asa laban wala mi ginatrasan maskin sumbagay patay gorte kapiyungan gasurang-surang raka sa among kinabuhi mo rakang linta igura mo sipsip padulong na ang tambal nga mo patay sa imo mao Merry Christmas sa tanan ug sa imong corona condolence in advance Pasko na unya virus pa wanna tay sap-sap wanna tay kwarta Kaya udugan din kaga kani paminawa kung huot imong pamati kini makapaginhawa agis pandemya dako kayo kadaot Pasko na palumurag wala man tay makuot uban gisapot tungod kay wa nay kita gobyerno nga kurakot grabe ang pagpamintaha ilang balita bayrosig saka ang kaso grabe nga ilad sa mga ultimo nga tawo puro ay klaro pamulitikong pa ang ayuda sige aprobar sa balaod nga perting palpaka perting natong hibunga tungod sa nane ug basin mauna ne kalibutan na bali daghan ang manghilak kung
ng sandigan ng kahumanan kay wapa ko kabalo. Tungod sa manggani sila ray nakamao, tungod aning tubig daghan silang nadatuog ni Asenso. Samtang kami dere ni Asenso, Asenso ka na lang among sudan. Sa kanihitog kapait kanus apa ni maundang, putos na utang utan permisudan. Problema kasinudang wan ako'y matag ang kabuang ninyo. Kami ang nag-antos, tilo ninyong bastos, tiyan na mo hapdos, gobyerno nga bulo